good morning everyone. Nakatulog taog mga sobra oras lang. So mag-start na po ng atong day. Today is Sunday. Nga magbanding ta sa ato ang mga SK family. Morning time. Well, morning. Morning. Good morning. Sa iyo pa nanuktok ning. Dilat tanduay. Sa iyo pa ni nang mugbog dito ba? Iko na tao kay Wala ko katulog. pamukaw. Luma. Sa muka. Tama ko kita manong yung Morning. Yes. Naglagot sila nato. Nga naman to. Wala nalingaw minimo. Wala yung mo gamit. Nada wala. Di ba? Wala. Wala. Ay, salamat. Kung namin ito muli. Nami ikaw ba taga Brunei sponsor? Ano ba na yan? Narao! Way ka pa! Kapa! Nano ako yung patulugan? Ikaw may wala tulog. Ano ka magkaibaan eh? Saan kayo ba na? Istorya lang ba? Ayaw si Panita. Wala nag-book. Ang dadyo kung magrenta diri pila daw yung hall nila. Exclusive. 5,000? Kanina tanan na yan. Kanina tanan Mura, yan. exclusive. Go! Ah! Si Dudong Pukong, aking saya asawa. Ako mainom sini, siya ang sunod. Oh, di maakid dong. Di masuko. Wala, di na mapanood. Borot. Ikaw sunod. Diskutir naman bitaw mo Dili. si Kapgo. Ano kayo mo tasay mo Ito na muli. Yeah! Kundador. 3/4 na lang. Ya, uto na muli. Siguro. What time is it? Tara, ligo na ta. Macho na kayo. Macho guwapito. Okay, go. Pag short na dito nung Oh, dara. Oh, see, already na. Murang dili 45. 44. Dahil na. Naana si Aramina o si Gardo Versosa. Mga Lansman, ligo na kita. Dirita, ligo na. Oh, Dara, si Derek Ramsey o Ivana. I love you, Mr. Chairman, sa Davao del Norte. Woo! Wow, ini ang dagat na. Nindot ang tubig oh. No? I love you! Sitinding mo ko sa 1,000. Tumod ni Pura! Jesse Lamsen! Sen! Sekura! Nood torta. Oh, magbayad sa 1,000. Yes! Sino bayad sa imo? Gayuron ka ni ano. Kaya si Sir, kauban na muna sa disikro. Enjoy kayo ba? Gisag ka lang yan. Kalay tayo na tao. Oh, gani. Aswan Wala, gyapon. wala. Mga Mr. Chairman, Bus 1986. Wala. Karon mga gwapo. Sobra 40, ubaw na. Ilan lang dito sa itsura. Ayun, sobra 40 karon.
Less is less. Sobrang salamat ko sa aming Vice Mayor. Jinjing Camilio, sa amuang teacher nga si Jess Lamsin nga nag-organize, Yandy Koyos, wala na si Ma'am Cura, Barasi, si Kapitan Eddie De Lima, o kay Sir Dison nga dako po granggo sa iyang posisyon Sa sagingan. sa sagingan. O sa amuang kauban nga isa, si Sir Ang, no? Si Ang, Businessman. Iski chairman sa Gibatayan, businessman. O sa tuang usa ka teacher nga si Ma'am ang amo si Jobilin Espinosa sa Sunlong o si Ma'am Ging Ador no sa Pamakaon sa Gayen. O si Ganday, we love you all. Si So Kapitan. ano ba wala pa nakatambol. Si Kapitan Paisa. Pero nanikamot ni sa sunod nakatambol na sila. I love you. Isa pa kapitan. Ay, ang atong kapitan nga pinanggang ay gagaw sa kong asawa. Kapitan freelance sa Barangay Concepcion, Asuncion, Davao del Norte. I love you! And SK Chairman sa Mamanga. Ay, nalitan ko! Ako to! Ang good score. Yeah! Palihog ko no, maluhi po! I-like o i-share kay kami na nikamot sa Tibok Davao del Norte ang batch 1996. Mao na gyud naka-reunion perminti matagtuig. Kami na to. So, pinagi ni Sir Jess Lamsin. Ilagang share ang dudes. Next. Please subscribe, Dudes Torta. Di pa nibawa, next year, abangan ninyo. Dili kay o pa ninyo makita. Daghan pa ang posible ninyo makita. Batch 96, Iskip Chairman sa Tibok. Sa Davao del Norte. No? I love you. Oh. Wala. Ayaw siya. Tora taras mucho kasama to. Para ba ang atong maabot nga kapitan sa Barangay Napungas. Yes. SK Chairman sa Napungas karon magkapitan na og palaro. I love you, Kapitan. Hadlok si Yante kay sa sungay. Pungot yan. Oy, ang SK Chairman sa Sawata wani mo nag-sponsor ba ni? Uy, ang atong iski chairman sa Barangay Sawata, si Ma'am Yande. No? Milyonarya. Milyonaryo, gikan sa Bahrain. Brunei. Brunei. Okay, Brunei ni. Isa kay nakaino ko pundador. Jubilin, jubilin. Madlok siya kay. Madlok siya kay. Siya Ma'am, bahala malupos ko kasi bilang. Siya ka doon kayo. Mas dudong. Ay lagot. Shout out dong. Sige, shout out. Shout out, Dre! Nag-enjoy me! Sa iski! Sa akong misis, nagitugtan ko! Bakalaan! Wala na mag... Yan! Kuan, matao ka ng kuan! Pirita yan! Kalapit sa wawaw ka! Ha? Kurang matusan. Kurang. Tara nag-share din, bahar din! Yande! Nagbuhat na mo, nimbukar maka! Yande! Sige mo nagulat. Wala po makapil ato si Ma'am nga. Ikaw pa sa simple! Doon na din! Doon! Nabgo ka! Di-record yung tani mo kung Pera ko! Kapala ko diya. Why, kwartahin ni! Sabi ka po, bahoy na ko! Gwa mo'y kwarta doon mo sa kuha. Kapalihan na mo'y kwarta ko. Magtapok. Uy, manangkay na lang sa atong bangka-bangka. Mga tutag kupyat. Oh, ikaw ba yan? Natulog ka ba? Dalang gupit! Yan ang kupyat, ha? Lagi! Yan naman ta. Ito, paminaw! Dito ra ang kuan. 1.5. Dili!
Nangutan na pilay ulo. Loya ni mo, kung biyaan kasi mo asawa. Wala. Ano naman? Taraw? Wala na ko sawa. Ano problema? Wa ko gasaligan. Para mas ligaw ang ating tour. Sige, sige. Ano ko asawa? I love you, man. Ayan to. Si Andy. Asagay na si Andy. That's my friend. Iwasan ito, ano eh. Si Andy Griscoyos. That is my friend. I love you na. I love you, Yandy. Hindi ka kasunod sa inyong balay. Wala na pa ng tulo. Mahadlo ka na yung bungot ay. Walta na yung lubot. Dara. Dara. Tagpila ang ulo. Pila. 800 kinsi ka tao. 15. Oh, di kita kay kinsi. Sige. Tara. Yehe. Libre ni Andy. Wala magdalag yung kwarta daan na siya. Ining naog. Hindi ko kabayin man siya. Is sponsored by Andy Grace Cuyos. Pagka-mayor. Yandy. Basta na. Kap, ang bayan. Yes, Kap. Yan. Dito kay. Data mga bata, kapitan. Dala. Dito pa tayo para makasama. Di nakita mo mo kung sinilas dito. Isunod ako sa sakyanan. Dol. Brunei na. Sponsor gikan. Salamat. Sayang inahan nga ni Daog sa San Isidro. Ito ni Sir Lamsen nga yan so ni Daog sa San Isidro. So dagan salamat sa lungsod sa San Isidro. Yay! Lami ni nga chairman kay puno sa pagpasalamat. Yandy. Koyos Yandy. Aga sa wata. Padul balik. Nag-CR pa. Wala ka ko. Lan. Go. Kura naglotion na puno. With all the lotion pa ka korba. With all the lotion. Pani kamakanan eh. Ito yung muduha. Pero lalim. Mo kumbano. Saka rin ang baka din. Warday. Pinsira ta wala takabot to. Barang tutki oh. Mura nagpasayan imong mata ba? Ay. Papayan nga. Kasi Asa naman si Jubilin? Dali na. Nag-CR. CR pa ya. Masin bag mura uglan. Larga. Dali. Mahulog ka dali. Why hulog mo? Ju. Dilo ko sawa. Naunsa lang ka pang. Sa gingon ni Vice. Si Vice nga. Vice nga.
salamat ang suporta sa lungsod sa Asuncion. Jing Camillo, dako sa salamat no. Pohon no ipadayon ang inyong pagdilingmay sa Matagusa. Pero nagpabili Pagbili niya kay Kura. ipadayon ang tarang sa guriyang kabataan itong batch 96 na magkabilin sa respeto, panghiwalay, panghadia at dakong maswagon niya sa tibok lungsod sa Sentro. Sanay Sinro. Naman. Asuncion. Pakulata ka na ko. Hindi, pakulata ako. Pero luma ka. Hoy! Hoy! Diri agi dong oh. Guwapo ano. Diri agi bigas. Ayo Belin. SK Chairman. Hold my hand to up this. Ngano, ikaw ba na banana? Ang bana mo kami kayo. Ikaw huwag iklaro. Ay, kabala ka ng bana. Ay, di mana. Siya may buhawi to. Pera. Sige na, lingkod na. Oh, lingkod na dong. Set this. Isa, sige na, pagsuot na na. Oh, dara dong. Yes, lamsin. Okay, kani video na. Oh, larga. Bato na sa kubyat. Ato sa sunod na video, sabay ta din lang sa gusto na. Sa pagkakaroon